2 hours later. Ito dako tag mahimo ana. Ha? Ito na good. Ano? Wala. Ano na? Mau na. Makan ngam na. Tarong ha. Magtahom mo. Isagol ako an. Nguyong. Kung banday, lutuon lagi yung saon doon pagluto na tayo, wala sa kalibutan ano. Kaya ipasago sa nguyong. Tubig jud ko. Nagtago sa baboy. Sige da. May papa na. Nabi to dito mahal man. Tanga pa? Hindi ka. Ha? Nga. Sa lupin. Ang gustong unya po ang maghar. Manok ko lang maula. Siguro hindi na kuno kay malarga. Ano kay? Malarga sila. Saon itong di man madakop dang. Ubod ng labi. Kaon tag ubod sa labi. Ug na ato matong ato dong dili na hapon ma. Larga. Hapon Ano gumaga ba? Ano na? Kanyang buntag lang ka. Piki ha. Katahon. Abot ki Jojo tay bunga ha. Kamo buntag. Mga tagi balik-balian abot ba? Duty ma. Alas 10 man eh. Abot 11. Abot to dito. Buntag kaya pahuway ka puyar bagi ka biyahe. Katuon nagtalaok ko siya. Ano po? Nakaw na gani man. Muto. Ha, ha. Ha? Pikas ya. Sa Picasso. Agaga ito ba? No? Kata dito nila. Butang sa Ay, gusto ka kay gabok. Kapoy. Katuog sila ako sa siya. Gawin na sila katuog ka. Wala dyan ang mahal ko sa. Ginagawa mo. Kadlaw kay gasolina motor block. Kadlaw gi kay gasolina motor block. Nadyo lagi pambahig yung kuan mga dahon sa lube. Hmm. Nana, yan damon na kana siya ba na mabutay, may mga bunga, anak dia kabutay dia. Mana? Kan dire? Ano yan? Bisan is ano. Saon na gab niya pa mo na. Kamalis ng lima. Ito na may mga ka. Kasara niya diha ko lang katungutong na. Puntong gutong na daw. No, udot oh. Mamang lubi. Ay ka nang nihang palwa. Kung sabi pagbahig yung mga dahon guro no. Kana ang gahom sa Ginoo Grabe. pagi pangayan pud sa Ginoo kay aron kita pud. Naagoy mo ko. Bahig. Dahon bahig kayo. Kan murag pay mo. Hmm. Pinauburan. Sabang man.
Ayan, tama ka. May ako video. Sulod sa lupin. Lại naglame. Lại naglame. Namas mangup. Tabang na. Ang uban bitaw na lutuon, ini unsaon nila pagkama. Mama na isagol sa kuan ma. Nang Nguyong. nguyong. Itam, sus tinuo ko mailahan. Pare. Namis. Ha? Namis. Tumis lagi. Sila may kumulitan ito nila. Sa Lunes pa man na dan. Tabang na. Tabang-tabang na. Ano ano? Mana? Yung mga may maputudukan yung Yung taon? Jom, yung sama taon. Ano na? Ika? Ko. Ano mo?